Praise God, chapter 5, verse 7. So it is a common verse mga igsoon in the Bible. First Peter, chapter 5, verse 7. Praise God, anak. It said in the book of First Peter, chapter 5, verse 7, casting all your care upon Him, for He careth for you. Atong malikon, casting all your care upon Him, for He careth for you. Sa Bisaya, itugyan ang inyong mga kabalaka. No? Diha kaniya, kay siya adunay kahingawa diri kanato. Praise God, atong inuko atong mga ulo, mga igsoon ug mga ampo ta. Praise God, hallelujah. Our loving, gracious, and faithful God, we thank you, Lord, for the reading of your words. And we thank you once again for your presence that we felt. Praise God, when we worship your name, when we magnify your name, we really felt your presence of God in our midst today. And as we're about to partake this spiritual food, yung mga pulong, praise God, we pray, O God, hallelujah, nga diin ikaw, O Diyos, magapanalangin una sa imuhang alagad. Use your servant mightily, O God, hallelujah, and bless our hearts, Lord. Matag sa kasing-kasing, matag sa kauna-una. Panalangin ni Ginoo nga din imong mga pulong karon mahimo, God, hallelujah, nga binhi, nga ayong binhi. Praise God, hallelujah, maipugas Ginoo sa among mga kasing-kasing. Ug tuguti Ginoo nga din maghatag kinig comfort, maghatag kinig paglaom, maghatag kinig dugang pagtuo. Praise God, kalig-on, kusog, O God, hallelujah, imong mga pulong diri matag sa kanamo. For we know, God, hallelujah, praise God, and we acknowledge, Lord, that without you, apart from you, we are nothing and we can do nothing. So this morning, Lord, hallelujah, your will be done, O God, ang matuman sa among taliwala karon. Labi na, O God, sa imong alagad karon, ang imong kabubuton, mo'y matuman sa iyang kinabuhi. Dalaykon ka Ginoo sa walay katapusan. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Ang tanan ningog, Amen. Praise God, hallelujah. Magawain ko karon mga igsoon. Praise God, ako na yung pagkataytulan of The God Who Cares. The God Who Cares. Ang Diyos nga nagpakabana. Ang Diyos nga nag-amping or ang Diyos nga nag-atiman. Praise God, ito pagpagan ng Ginoo. Praise God, hallelujah. Praise God, o kitang tanan moingon, The God Who Cares. Praise God, sige makapaglingkod ta. Praise God, hindi kabutagon karon mga igsoon. It is good to know, no? Nga diin adunay Dios nga nag-amping o nag-atiman o nagpakabana kanato. Kung feel nimo sa imong kaugalingon, ingay katapat big, kung way nag-amping nimo. Ingay katapat, kung way nag-amping nimo, kung way nag-atiman nimo, kung way nagpakabana nimo, naa, Ginoo! Praise God, hallelujah, nag-atiman, nag-amping o nagpakabana nimo. Praise God, hallelujah, hallelujah. So life is full of cares. Ang kinabuhi mga igsoon, puno kayo sa kahingawa. Kinsa may aduna, kinsa may makarelate ani mga igsoon. Praise God, aduna kitay mga kahingawa mga igsoon. Aduna kitay gitawag og mga worries. Aduna tay mga kabalaka. Praise God, about tomorrow. No mahitungod sa ugma. No? Praise God, daghan ka, puno ka mga kabalaka. Mahitungod sa sunod adlaw. Yapon ang mga igsoon, the pressure of responsibilities. Ang pressure mga igsoon sa mga atong mga responsibilidad.
diin bisaw niya. Praise God, dili ko makahatag sa panginahanglan sa akong anak, sa ilang pag-eskwela, sa ilang pagkaon, sa ilang allowances, o sa ilang mga pamasahe, o doon sa mga panginahanglan sa akong anak, basin bayaog, dili ko makahatag niini. So, puno ka mga igsoon, praise God, halaga sa mga kahinawa. Praise God, nagitawag kinipang the pain of loss. No, dili lalim mga igsoon nga diin mawad-an kag mahal sa kinabuhi. No, praise God, pag-ulang wala karon dili mga igsoon atong igsoon Sister Edlin. Dili mutana sa family dili tiaw ang ilang mga nasinatian mga igsoon. Praise God, halang mga kasutanan nga ilang nagian, grabe. Ya kanang gitawag mga igsoon og the fear of kana bang mahadlok ka nga kanang wala ka may malukon sa iyong gitahadlokan. Praise God, ano na kay makahadlok na mga wa ka mahibalo. No? Praise God, sa unahan, praise God, sa ugma, sa sunod adlaw. Praise God, so every heart has a burden. Ang matagkasing-kasing mga igsoon, ano na yung mga ingon pag-ibog aton. Praise God, and every soul has a storm. O ang matag kalag mga igsoon, adunay gitawag o praise God, bagyo or unos sa kinabuhi. Praise God, wa ko masayon karon unsay imong giatupag. Unsay mga kabalaka nga naa sa imong hunahuna karon wa ko masayon, wa ko mahibalo mga igsoon unsay nakasapo karon. Praise God, sa imong panghunahuna. Praise God, but I'm pretty sure na naadyon mga igsoon. Praise God, siguro, nindot lang imong smile, nindot lang ka mubanis mga igsoon regarding sa mga problema, regarding sa mga trials mga igsoon, but deep inside, in your heart, ano na ka-struggle nga mga igsoon sa inyong kaugalingon nga. Praise God, hallelujah, hangtod ka nun. Praise God, ano na kay mga kabalaka niya. Praise God, ano na kay mga kahigawan niya. But yet, in the middle of life's chaos, Peter gives us this comforting command to cast all our cares upon Him, for He careth for us. Praise God, hallelujah. Bisan pa man ang tanan atong nasinatian mga igsoon, apan adunay mensahe karon si Pedro nga gihatag kanato comforting mga igsoon nga verses nga iyang gihatag kanato nga kung unsa may atong nasinatian nga mga kabugaton, unsa may mga kahingawa mga igsoon nga atong gidaladala sa atong mga hunahuna. Praise God, ato lamang kunong itugyan sa Ginoo kay siya adunay kahingawa diri nato. Praise God, so this verse invites us to trade anxiety to assurance. Kung unsa maroy anxiety ka na simuna-huna mga igsoon, praise God, huli pa ni. Ang pulong sa Diyos mga igsoon, naghatag ka na ito og comfort, naghatag ka na ito og pagpahinumdum, na unta mahuli pa ni og kasiguruhan. Unsa man imong mga kagabalakan niha, praise God, sa future, sa unahan, o sa ugma mga igsoon. Praise God, ang versikulo nga atong gibasa mga igsoon, na din unta ato ning mahulipan o kasiguruhan. Praise God, so this verse invites us to try fear for faith. Nga diin kung unsa man kunoy mga kahadlok karon nga nasa tumunahuna, mahulipan ning pagtuo. And it's not just a verse to quote, it's a truth to live by. Amen. Hinumdumi mga igsoon, dili lang ni bersikulo nga atong sa uluhon, atong ikaw mga igsoon, kung dili,
man nimo. Sa imong kabalaka karon diha, sa imong kahingawa karon diha, sa imong mga kasakit karon diha, adunay nag-ampi. Praise God, adunay nag-ampi, adunay nag-atiman, adunay nagpakabala nimo. Hallelujah, kapagkaga ng Ginoo mga igsoon. Praise God, so the word casting implies an action, a deliberate handing over of what weighs you down. Hallelujah. Or what weighs us down to the one enough to carry. Praise God. Ngadiin, kung unsa man kuno'y atong gipasta. So ano nang nakoy himuon nga props mga igsoon apan ang atong ipag-approach wa gyud musugot. Tulo nga kung gi-approach mga igsoon nga patan-on nga bata kung kinahanglan ta kung props ka ng diri para balik ba yung pastor? Iyon yung balik pastor. Wala nga. Praise God. Hallelujah. Ako rin parikamutan sa mga kaugalingon nga ako na nga. Nung galiin kung unsa may atong mga ipangpasan. Praise God. Nagpaprepare ko ka GL bag nga puno kay mga igsoon nga kanandako. Nga atong i-approach si Lucas. Estudyante. Mayroong nagkatandoon siya pero nadugay. Hindi ko pastor mauugo. Praise God, dayon si Nathaniel. Di po. Ya, ganyan ka to sa ulitaw-ulitaw mga igsoon, Vincent, di po po. Praise God, pero pinagi sa tao, sinabi pagkamutan nga, praise God, atong yung masaktan. Nga din sa atong journey mga igsoon, sa tinuod lang, nagkadaiyan atong ipangpasan. Praise God. So, ang pasabuti niya verse mga igsoon sa 1 Peter 5:7, kung unsa mo kunay atong ipas-an kining word nga casting, ato kunong ihatag. Kung unsa man kunay nakapabugat nato, unsa man kunay nakapaluyag na nato gumikan sa atong mga ipangpas-an mga igsoon, ato kunong i-transfer. Ato kunong ihatag mga igsoon sa usa nga makahimo sa pagpas-an niya. Ay, sa pagpapakala niyo mga igsoon, thank you Jesus. Praise God, hallelujah, hallelujah. Tunay ko na ginawa mga igsoon. So, karon, praise God, magpadayon ito. Praise God, the command to cast. Ang subo mga igsoon para na atong praise God, atong ihatag. Praise God, atong ibalhin mga igsoon. Praise God, so this is not a suggestion. Dili ni suggestion lang mga igsoon nga. Yes, sir. Praise God. So, dili lang suggestion mga igsoon na din ato ko nang itukyan. Atong ihatag mga igsoon, praise God, ang atong mga palasunon, ang atong mga kahingawa mga igsoon. Praise God, dili lang suggestion, but it is a command. Sugo mga igsoon sa pulong sa Dios na nato karon nga kung unsa may atong mga gipangpas-an mga igsoon sa mo ni ana, pas kaganin atong ihatag, atong itukyan mga igsoon diha sa atong Ginoong Jesucristo. Praise God, tunay ko ng Ginoo mga igsoon. Praise God, hallelujah. God does not want His children to carry what He has already offered to them. Ang Diyos di siya gusto mga igsoon nga kanunay tang magdala-dala, kanunay tang magpasan-pasan, inay niya siya mo pasan sa atong mga palasonon, inay siya mo, praise God, pasan ini, praise God siya mo mulok doon ini mga
word kining gitawag mga igsoon sa Greek o epikrito. Muna siya Greek word mga igsoon. Praise God nga meaning to throw upon. No? Ato kunong praise God tugyan. Atong ihatag mga igsoon, ato ibalhin, no, to throw upon or to place upon another. Nga din, praise God, hallelujah, praise God, imong yung ibalhin. Praise God, kung nag-ingon, it pictures someone taking off a heavy burden and placing it onto a rest of burden like a traveler unloading his bags unto a cabin. Nga din, sama kuno sa usa ka magpabiyahe o maglalakbay. Nga diin, praise God, sa diha nga, dito pas ilang balay, bukid. Praise God, walay makaaging motor, walay makaaging igsoon, tao lang. Inikabot niya sa ubos mga igsoon, sa unang panahon, praise God, naan kamilyo o ilang means of transportation. Ang maong kamil sa una nga ilang imutan mga igsoon kay mabukatan sila. So, iunaan mga karon ang mensahe mga igsoon mo ni ang praise God sugo sa Dios matag-usap ka nato. Praise God, so imagine mo tani ako ang praise God illustration nga din sa usa ka bata mga igsoon nga kasigi og praise God pasan. Sige siya pasan mga igsoon praise God sa iyang gidala. Praise God, hallelujah niya. Praise God, ang iyang amahan, mayroon nga anak. Praise God, ako'y dala na anak, ako'y pasan na anak. Apan, praise God, ang anak, mayroon yun nga, ako lang. Praise God, at sige sa biyahe, mga igsoon, praise God, sa iyang paglakaw sa mga pagpasan, sa wala madugay, mga igsoon, praise God, na tumba siya, praise God, na lukaw pa sa mga igsoon, kay nga naman, ikapoy na siya, kibukatan na siya, o wala na niya makaya. Hello? Praise God, so dili na mo'y gusto sa Diyos alam ka nato, mga igsoon. Kung ano naman tayo mga palasunon, kung ano naman tayo mga gibuk, aton mga igsoon, ato nang ihatag niya, ato nang itubyan niya, mga igsoon. Hallelujah. Praise God, so that's what God asked of us. To let go and let Him carry the weight. Nga din ato ng buhian. Hello? Inang katapat na buhiin na. Ipapasan na sa Ginoo. Itugyan na sa Ginoo. Kaya kung kita na magpasan-pasan na, labi na kini mga kasakit, mga igsoon, sakit ko kayo na. Kaya mga bukat, mas musabot na kabukat, mga igsoon, kung kita na magpasan. Apan kung atong itugyan sa Ginoo ng mga kasakit, mga palasunon, mga igsoon, mga gibukaton, I'm pretty sure, mga igsoon, na di ka mabukatan. Kaya naman, praise God, imo mang gihatag kaniya, imo mang gitugyan kaniya, imo mang gisalit kaniya. Hallelujah, kapagpagan mo mga igsoon. Opo niyang pagkabot. Last lesson. Muna ang petition mga igsoon. Some believers pray. Daghang mga magtotoo nga, nag-ampo. Lord, grabe na ni Lord ako mga burden, Ginoo. Grabe ako mga worries. Naka-experience ako, Ginoo. Naka-feel ako anxiety. Lord, na nasabok na akong nahuna. Lord, ako ni itugyan mo. Muli lang mga prayers, mga igsoon, samtang siya nag-ampo. Then pick their burdens back up as soon as they finish praying. Hello? Apan sa human nag-ampo, mga igsoon, basta ka nag-ampo na, basta ka naghuman nilang ampo, ilan na siyang kuhaon o balik ang ilang nihatag ipapastan sa Ginoo ug sila na siyang magpastan-pastan. Kinsa may dilig kapuyan anak. Kinsa may dilig mabukatan na may igsoon nga tao raman ta. Praise God, atong energy mga igsoon, mga ang strength mga igsoon, limited raman eh. Praise God, hallelujah, so nagsugo niyang mga pulo kaniin,
ato yung itugyan niya, ato yung isalig, ato yung papasan niya mga igsoon. Praise God, so true casting means living there. Imo nang isalig niya na. Imo nang itugyan na tanan, Lord. I'm financially struggling, God. I'm financially broke, Lord. You know, God, nga, praise God, wala na po akong bulsa, Ginoo, akong pitaka, Lord. Praise God, na. Praise God, wala na ko'y matuot, Ginoo. Praise God, hallelujah. Yes, ato nang ma-experience. Apart sa panahon nga ato nang masinati yung mga igsoon, praise God, ato na lang itugyan sa Ginoo. But Lord, we believe that you are our Jehovah Jireh. You are our God that provides. Praise God, you are our God, our provider. Hallelujah. Ito pagpagan na Ginoo mga igsoon. Ito dahil ko na Ginoo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. So, nag-iwan na yung mga igsoon. Praise God. Praise God. Hallelujah. Nga, kung unsa may atong mga gipangpasan, atong mga gipang-alsa mga igsoon, praise God, ato ko nung itugyan sa Ginoo. Ato ko nung ihatag sa Ginoo mga igsoon. Mura buong ipasabot. Praise God, kaya nga naman, if God, let's listen, if God is big enough to save your soul, He is big enough to sustain your life. Kung ang Diyos mga igsoon, dako siya, gamhanan siya, nga miluwas ka nimo, mas dako siya, mas gamhanan usap siya, nga mo sustain ka nimo. Unsa may imong panginahanglanon. Unsa may imong panginahanglanon karon. God is ready. God is willing mga igsoon to provide, to sustain mga igsoon. Unsa may imong need karon. Unsa may imong gikinahanglan karon. Tuhoy mga igsoon. Praise God nga i-provide sa Ginoo. Tagpo sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kamo na ito pagpagkan na ito na ito ng Ginoo. Hallelujah. So if God is big enough to save you, He is also big enough to sustain you. Praise God. Hallelujah. Come on. Ito papakpakan ito ang dahil ng Ginoo mga igsoon. O sunod, pinagitawag og casting all your cares ang tanang mingon all. Wala sa mingon nga some, but all. Kundi ang tanang. So notice that little word, oh, may ang tanang mingon tanan. Mas kaso not only the big problems. Hello. Praise God, but all, every care, every concern, mga igsoon, every confusion, every loads, mga igsoon, nga imong gipas-an karon, praise God, ihatag niya. Praise God, so God is interested in both, not only the, praise God, dako ni mga problema, dako ni mga palas, no. Both big and small, mga igsoon, praise God, gusto sa Diyos na din, ato ning itugyan niya, ato ning ihatag niya mga igsoon, praise God, also may mga small struggles, mga igsoon, praise God, of your life, there's no burden, so heavy, mga igsoon, and the devil, praise God, no small, for His loving concern. Matag-iriya sa itong kinabuhi. Matag-aspito sa itong kinabuhi, mga igsoon. Nindot tayo ni. Muli pinaka-advantage na ito, mga igsoon, nga nangalatag ka sa Ginoo. Kaya di na ito susuluhon ng problema. Di na ito susuluhon, mga igsoon, sa mga palas noon, o sa mga gibog ato, mga igsoon, di na ito susuluhon, kundi sa kanunay, mga igsoon, as always, praise God, makadamot ka sa Ginoo, makadoon ka sa Ginoo, Lord. Praise God, ako rin isalig ni mo, ako rin itugyan ni mo, mga praise God, Ginoo. Praise God, hallelujah. Praise God. So doon na yung sa kapastor, mga igsoon, nga gitawag si George Muller, tugay na yung panahon, mga igsoon, somewhere in Africa or praise God, dito siya nagkaroon.
Ya grabe, kaya na tumagsong grabe kalisod. Kaya nga dapit. Pwes kadapan kini nga pastor mga igsoon, na nauli siya gumikan siya pagtuo o gumikan siya ang pagka-prayer warrior. Brother Biggie. So grabe rin fight mga igsoon. So, sa iyang ministry, wagin siya. Ato siya gawin parinti. Lisod ba yan nga, praise God, kanang mamuhat ka, nga wala kay kaila. Pero kayo isura, pasalamat na sa Ginoo mga igsoon nga gusto ko na ito laing lugar. Praise God, nga ito mamuhat, sa tabugon, mumunta na akong iampo sa Ginoo. Praise God, dili ko buti pasabot nga wala ko ganahin. No? Praise God sa mga katawan sa maya. Kapag nagpasalamat ko, na di praise God, meaning nga dapit mga igsoon na ang akong pamilya una nagsuporta ako. Praise God, kapag kini si George mga igsoon Warner, niadto sa mga lugar nagsuwa siya parinti, wa siya kaila. Nagsugod sa ministry mga igsoon, grabing isura. Ang iyara yung daladala mga igsoon sa pag-ato na nakadapit, ang iyara yung pagtuo o kaya pagkamay ng buwan. Praise God, wala siya, praise God, trabaho. Nabuhi lang siya mga igsoon, wala siya nagsetime, siya lang tulong sa Ginoo sa mga pastors. Mag-share lang tulong sa Ginoo sa kadalanan, praise God, yung naay mo basta, sa iyong hatag, ang makakaon. O why mo hatag, ipon. Ya sa dihan nga ano na rin sa katao na mo kay suludanan, praise God, hantod nga, grabe ang provision sa Ginoo. So, ang po siya, sa mga Panginoon, iraga po sa Ginoo. O iyang nakita mga igsoon ang pagtagpo yun, ang pag-uban yun sa Ginoo sa iyang kinabuhi, sa iyang ministry. Muna nga, ano na siya yung signs mga igsoon, ako na yung kopyahon, pues kaya nag-ingon, the beginning of anxiety is the end of fight. Ako balikon, the beginning of anxiety is the end of fight. And the beginning of true faith is the end of anxiety. Diha alay magsugod mga igsoon ng anxiety. Diha alay magsugod ang inyong mga pangunahuna mga igsoon nga dili maayo sa dihang mawag anak ng pagtuo. Apat kung naalam na dunay ang inyong pagtuo mga igsoon, unsa mo na yung mga anxiety, unsa mo na yung mga doubts mga igsoon, pagduha-duha niya, mawala na, mapapas na, mainis na. Hallelujah. He prayed for everything. For food, for the orphans mga igsoon, yan ginampo. Pwes kaya, doon na pa yung mga taong isod, o salamat sa Ginoo nga nagtagpo, nag-provide. Praise God, hallelujah! Nag-ampo si mga igsoon sa mga fans para nga makatukod og simbahan. Praise God, ang Diyos mga igsoon nag-provide. Amen! Ang little sa mga igsoon in His life. Kanungan niya di-ampo sa Ginoo. O iyan nakita mga igsoon ang pagtupad sa Ginoo. Bisa pa man ang panahon, ganin kung asa siya mga igsoon mag-evangelism, asa siya mag-crusade mga igsoon, mag-ampo siya sa Ginoo. Praise God, maayong panahon o kanunan mga time mga igsoon. Nga diin, nag-ampo siya na grabing inita. Way taon ang mga tao. Praise God, nag-ampo siya na Lord. Unta, magpadala ka rin diri Ginoo panganon nga para mo tabon. Praise God. Ug tuod man mga igsoon, praise God, sa tunga-tunga, sa ugto mga igsoon siyang pagwali. Praise God, adong naging panganon nga. Praise God nga, nahipong siya mga igsoon, nga ilang nakita. Praise God, ang moong circle mission ang lingin sa panganon, nga diin sa asa tong kinatungyan sa tao mga igsoon, tuwa nito ang panganon. Praise God nga, kung mutikan ka mga igsoon, bugawas ka, init na. Praise God, apan iya kining nabuhat iya nang nahimo mga igsoon, gumikan siya na kung pagtuo o pagpanginabuon diba sa atong buhay. Hallelujah, napapagod ang Ginoo mga igsoon. Unsa may atong mga kabalaka, kahinawa, mga gibugatong mga palasulon, tanan-tanan
O nakita sa Diyos karon imong kasing-kasing. Nakita sa Ginoo karon ang imong hunahunang mga igsoon. So God's love is not partial, but it is personal. Ang dugma sa Diyos mga igsoon, wa siya'y pinanabi. Dili siya moingon mga igsoon nga, pwes ka na ako ang higugmaon, akong paboran, akong panalanginan, si Brother Anthony lang, kay mo may Vice President, mo may aktibo nga membro sa UPC Bayan, no? Pwes ka bisa pa man ang pinakaubos mga igsoon, pwes ka diri na kahimtangan, pwes ka sa atong iglesia, ang dugma sa Diyos mga igsoon, walay pinanabi. Itang tanan mga igsoon, iyatang higugma, iyatang giatiman, iyatang giapingan mga igsoon. Hallelujah! Atong naigo ng Diyos mga igsoon. He knows the number of our hairs. Nasayod sa mga igsoon, pila ka lusok ang atong buhok. Nahibaw sa mga igsoon, kanang imong buhok sa kung sa kadaghan anak. Nahibaw sa mga igsoon, pila gidaghanon diha kanang balas sa kabaybayunan mga igsoon. Bisag unsa na kalapad, nahibal anak niya mga igsoon. So, if He counts your hairs, oh, He surely cares for you. Amen. Kung iya mang naihap mga igsoon ang imong mga buhok pila ka buhok, mas nga nag-atiman siya nimo. Mas nag-amping siya nimo mga igsoon. Tinud-anay giampingan kaniya. Tinud-anay mga igsoon giatiman kaniya. Ano na siya ipagpakabala nimo mga igsoon. Apanadunay mga panahon kanin sa atong kaugalingon kanin. Murag mangutana ta, Lord, murag sobra naman ikabugat Ginoo. Basta murag sobra naman ikadaghan Ginoo. Praise God, bahala na mga igsoon, sobra na kadaghan, sobra na kabugat. Ang importante, imo nang ihatag, imo nang itugyan, imo nang isalig sa atong Ginoo. Siya mo'y papasanan niya na mga igsoon. Hallelujah, ito pagkakaroon ng Ginoo mga igsoon. O buwari ko sa ikatulo mga igsoon. Kaya ko hatagag, diin o pagpasamo. For He careth for you. Halika, hindi mong kakapagi. For He careth for you. Kay siya nag-amping imo. Kung sa imong kaugalingon, pwes ka naka-experience ka na walay nag-amping nimo. Karon, pwes ka nakusganon ko kung madasigon na muingon nimo, adunay labaw nga nag-amping. Pwes ka, hallelujah. Ito tayo ng Ginoo mga igsoon, tayo ng Jesus. So this is the reason we can fast, because it's not blind faith. It is a base faith based on His character. Adunay basihanan mga igsoon ng atong pagtuo. Dili ni buta nga pagtuo, dili ni walay pulos nga pagtuo, kundi ang atong pagtuo. Adunay gibasihan mga igsoon sa iyang karakter. We know that our God is faithful. We know that our God, mga igsoon, He is a compassionate God. He is a loving God. He is a gracious God. Nasayod na mga igsoon nga itong Diyos na higugmaon, maluluyon mga igsoon. Ug labaw sa tanan na sa kanunay, praise God, mo provide mga igsoon sa atong mga panginalan. Atong nailhan ang atong Diyos. Atong nahibaluan na sayran unsay kinaya sa atong buhig na Diyos. Ug no doubt mga igsoon, proven and tested na unsa sa kagamahanan, unsa sa kamaluluyon sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Praise God, He does not care about you. He cares for you. Dili lang kay ano na siya pagpakabanag nimo kundi siya nag-amping yun nimo. Nagpakabanag yun nimo mga igsoon. So the word care means to be actively concerned. Adunay concern. Adunay kahingawa. Ang Diyos ka nato mga igsoon ni atong journey, ni atong banaw. Pwes ka ng Diyos adunay kahingawa matag-usa ka nato. So, when you cast your cares, you're not tossing them into the air. Sa dali mo nang kuha mga igsoon,
Praise God, ingon pa, butang ang imong mga palasunon. Wala na mga igsoon nga naa sa kahanginan nagutaw-utaw. Kundi ang imong mga palasunon, mga igsoon, you are placing din into the hands of a loving Father who is both willing and able to handle with it. Handam ang Diyos sa kanunay mga igsuna. First, gusto lang sa Ginoo mga igsuna din ang atong mga palasunon. Ganin ato yung ihatag niya mga igsoon. Ato yung isahan niya. First, ato yung i-transfer niya mga igsoon. That's why atong mabasa in the book of Mark 4:38, when the disciples were panicking mga igsoon in the storm, they cried out, Master, carest thou that we perish? Master, Ginoo, kung sa waka kay pagkabanal na kita karon anak, padung na ta mga matay, padulong na ta malunod. Praise God mo praise God, syakit mga igsoon sa mga disciples, mga igsoon ni Jesus Christ. Praise God that Jesus rose and rebuked the storm. So sa pagbangon ni Ginoong Hesus, iyang i-rebuke mga igsoon ang maong kusog hangin, ang maong unos, and brought the same one who come their storm still cares for us. O katong nagpahunong sa mga unos, mga igsoon, praise God sa dihang naglawig ang mga apostoles, katong Hesus, katong nga Ginoo ang nagpahunong ni atong unos, mausap nga Ginoo mga igsoon, nga unsa may atong mga palasunon karon. Praise God, hallelujah. Gusto niya nga siya mumupasan matag-usap na nato. Gusto niya nga atong ihatag niya. Gusto niya nga atong i-transfer niya mga igsoon. Amen, amen. So, when life's storms rise and you feel like shouting, God, don't you care? Ginoo, wala ba kayo pagpagabana? Nako Ginoo, wala ba kayo kahingawa? Nako Ginoo, Ginoo, wala ba kayo kaluoy? Nako Ginoo, remember in the book of 1 Peter mga igsoon 5:7, praise God that cast all your cares upon Him, for He careth for you. Yes, He cares. He cared enough to go to the cross for you. Nga diin bisan pamanggani. Praise God, hallelujah. Wala siya mo atras, wala siya mo sibog mga igsoon. Praise God, nga pag-adto sa cross, alang lang sa pagpakamatay nila nimo, ano lang sa pagtubos nimo. Praise God, hallelujah. Unay akong ginaingon, kung siya dako nga Dios nga miluwas nimo, dako po siya nga Dios nga mutampo mga igsoon sa atong mga panghangano. Always remember, the cross is the greatest proof of God's care. Sununga lang ang krus sa Kalbaryo. Moto'y pinakadako nga pruiba pagpamatuod mga igsoon unsa ang pag-amping sa Diyos. Unsa ang pag-atiman sa Diyos. Unsa ang paghigugma sa Diyos nimo mga igsoon. Kung there are times mga igsoon nga you feel nga you are abandoned mga igsoon. You feel mga igsoon nga din, praise God, nga pasagda na ka. Praise God, remember, praise God, the cross is the greatest proof of God's love. God's care mga igsoon, matag-usa na natin. So when you cast your cares upon God, your burden becomes a blessing. When you cast your care upon God, your burdens become a blessing. Your fears become weight. Kung sa may mga kahadlok, kung imo lang itugyan mga isunong kabalaka sa Ginoo, mahimo ng pagtuo. When you cast your cares upon God, your worries become worship. Gabi ang imong mga kabalaka, ganinda ka kabalaka,
Usam ka na ko pagkabuhi mo. Pwes ka naginawa ko'y, pwes ka tarong trabaho, na ako'y pamilya, na ako'y anak, kung ako'y tarong income, pwes ka mabuhi ba ka na ko, mapadako ba ka. Pwes ka takhan kayo mga igsoon. Apan, pwes ka, kung imo lang itugyan, imo lang isalig, imo makabalakada sa Ginoo, your worries become worship. Hallelujah, ito na ng Ginoo mga igsoon. Ato pagpagat ng Ginoo mga igsoon, come on, hallelujah, thank you Jesus. Come on, ito pagpagat ng Ginoo. Praise God, hallelujah. So, the question is, so what when you're down today? Unsa may nakapabugat nimo karon? Unsa may nakapaproblematic nimo karon? Unsa may nakahasol nimo karon? Unsa may praise God, problema nimo karon? Nakabaluya nimo karon? A family problem? Dabay nagka-problema din sa pamilya, doon ay mga misunderstanding, doon ay conflict. Just give it to God. Hallelujah. Na may mga kaigsunan na di makasabot na ito, kumikas itong pagpangalagad sa Ginoo. Kung nahimong murag, isig-isig na ta, kung nahimong ninong praise God, sa puy na ta. Ayun ko na. Ito yun na sa Ginoo. So what's weighing you down today? A health concern. Ano na ba kay concern sa iyong panglawas na Lord, nasayod ka Ginoo murag ang physically praise God, healthy kay ko Lord, himsog as ko kapan sa akong pinasuron na doon ako'y idaladala na problema. Mo ba na nakapabukat ni mo karon mga ikso, mo ba na nakapapalakan ni mo karon, mo ba na praise God, hallelujah, hallelujah mo karon. What's weighing you down today? Just give it to God. Just give it to God. Kung sa mga financial need, praise God, kay matagos sa kanata mga ito na kinahanglan yung kwarta, just give it to God. Hallelujah, or a hidden fear. Or ano naman kay kitaguan na kahadlok na mga ikson nga, dili pwede nga imong ipahibalo sa uban, bisan baban sa imong pamilya, o sa imong higala, ano naman kay kahadlok na mga ikson, just give it to God. Take it to Jesus. Dahil hanap mga iksoon, praise God, diha sa atong Ginoong Jesucristo. Don't carry it another step. Cast it to God. Ayaw na mga iksoon, patuga-tuga nga. Praise God, ingon ka na, kaya rin ako. Kaya rin ako. Kaya rin ako, no. Praise God, mas maayo mga iksoon nga rin. Ako na nang praise God, butang. O ato nang itugyan sa Ginoo. Ato nang isalig sa Ginoo. Ato nang ihatag sa Ginoo, mga iksoon. So if it matters to you, it matters to God. Kung itong hinumduman mga iksoon. Praise God, hallelujah, nga din sa atong kaugalingon karon. Praise God, ano naman tayo. Praise God, mga sinabihan karon. Praise God, hallelujah, sa akin na buhi. Hinumdumi, nga din, adunay concern ang Diyos. Sa atong tapuso na itong mensahe karon mga iksoon, so sa ka-short video, kung akong ipasalamatan ng Ginoo, ini nga grupo mga iksoon sa simbahan nga karon aktibo mga iksoon. First, bisan silang kabisi sa pag-eskwela o nakahimog hapon sa mga iksoon ang media time again. Kung ipasalamatan ng Ginoo, kayo sa itong mga kulhaton sa simbahan, na karoon updated sila, gikuhan sila mga iksoon, isangunan sila, gihatag sila mga tahas nga, anong adlaw, ikaw mag-post mga encouraging words. Nadiin sa mga nagbasa, nagsubaybay mga iksoon sa tuang page, ma-uplift sila mga iksoon, ma-encourage sila, na-despite sila mga discouragement, despite sila mga problems na katubang mga iksoon, pinagi sa mga word of God, sa mga encouraging words, mga iksoon through sa itong mga kaiksoonan, nag-post niya sa atong page, dagan na natasik. Salamat sa lahang ministry.
Kung karon mahimong dakong kabahin mga igsoon karon sa ako ang pagkuhan. Yadiin, praise God, hallelujah, doon na story sa usa ka tawo mga igsoon nga diin gusto siya muadto sa laing lugar. Praise God, nga tuan ito, iyang nakita mga igsoon, nga tuan ito ang praise God, magkapatol siyang nindot nga kinabuhi. Nga diin dito, murag stable siya. Praise God, dito, murag safety siya. O sa while sa iyang pagbiyahe mga igsoon na diin naglakaw raman, dala-dala niyang mga inuta, mga butang, mga sinina, praise God. O mori mga igsoon. Praise God, hallelujah. Praise God. Nalakaw siya. Praise. Sa sige niya nakaw mga igsoon dalang niyang ipasan. Praise God, nasayo kami ng tao ato ang kusog limitado naman yun. Bubati ang itag kakapoy. Praise God, naka-experience siya kakapoy mga igsoon. Kabukat, tumikan sa taas-taas niyang paglakaw mga igsoon. Praise God. Ugami sa iyang mga nahuna, gusto na lang siya na di na lang patayong pag-atong na itong lugar. Gusto na lang siya na diin kung asa siya bation o kakapoy, kaluya, magpabiling siya dito. Praise God. O muli na hitabo mga igsoon. Praise God. Gadiin sa ihang paglakaw, ano na si mga negative thoughts. Kung may abot mga igsoon siya unahuna, ano na si mga discouragement, ano na si mga kakapoy mga igsoon nga diin. Gusto na siya na mupahulay na lang. Dito lang mga igsoon. Apan, wala salamat sa Ginoo nga diin. Ano na yung sa katao na gipadala sa Diyos sa iya na praise God, nagtulog kariton. Praise God. Tumay tanaw mga igsoon mag-play ba ni? Praise God. So sa iyang paglakaw mga igsoon, ibati niya kakapoy, kabukat mga igsoon, gusto na lang siya na praise God, dili na lang mo padayon sa iyang banaw, sa iyang biyahe. Ngayon sa katao, nga, praise God, nagdala o kariton, nga katong tawhanan niya ay, nakakita ito niya, nga naagian siya mga igsoon, o nagdagan itong mga igsoon, naluoy niya. Unya, praise God, sa dihana nga, doon na siya mga igsoon, na katong tao na nagdag kariton, praise God, iyang giingnan. Sige, pwede ba, walang sakay na lang aning kariton. Kaya, kuyugan ikatasa ka mo ito. So, ang nahitabo mga igsoon, nisakay ang mga tao sa kariton, apan iya lang hapong gipasan mga igsoon ang iyang palasyan. Daot mo play lang. Praise God, ang unihang paglakaw mga igsoon. Praise God. O, ang sunod nga video, please. Dara, kaysa kayo stop. Kinintawhan ang ibaga sa Diyos. Ay, nagdag ka rito. Praise God, siguro nakita niya, taon na ito siya glakaw, nabugatan sa unhaw, mga iksumuna nga, praise God, iyan gagpas. Iyan gagpas. O iyan nga, umitikan mga iksoon, praise God, next video, nga iyan ga-approach na, may sakit. Naluoy ko ni mo. Praise God, tara. Praise God. Oh. Praise God. Oh, praise God. Sa iyang nakapoy, siyempre, isakay siya. Apan sa iyang pagsakay mga igsoon, na tingala ang maong nagturo sa karitong nga, nagpasan ba ang hapon sa iyang giniladala. O, nangutaan na mga igsoon na tawa. O, iyan mong praise God, nakustak ko sa iyang uno, sa kakapoy, wala, mura na kayo, natumbo-tumbo na. Praise God. So, nahibulong mga
igsoon ang nagtuod sa kariton o iyang giingnan? Anong wala man ang imo ibutang ang imong ipastan sa imong tapad o sa imong kilid para mapakahulay ka? Unsa iyang tubag? Dili ko gusto nga di makapabugtan pa gyud nimo. Muni nga, praise God, gihandos mga igsoon sa mga tao nga di nagpastan na yapon siya. Yabutan na kung wala na ni mo gibutan. Kaya ang rason mga igsoon, praise God, dili ko gusto nga makapabugtan pa gyud nimo. Muna nga, sa iyang pagtuo, nga diin sa iyang ipas ang mga igsoon sa iyang ginadala, na itong makaiban to sa timbang mga igsoon sa pagtuo. So, what is the reason of the story, mga igsoon? A short video. Praise God. Di, usahay sa atong kinabuhi ba? Nangalagad ka sa Ginoo. Nasal na ang Ginoo nag-uban nato. Apan usahay sa atong mga palaso. Inay atong ihatag sino, inay atong itugyan sa Ginoo. Apan, gusto lang nga po nato mga igsoon nga inay magsigigpas. Inay magsigig na nadala mga igsoon. Muna nga, praise God, sa atong journey, sa atong biyahe, mga igsoon, sa atong spiritual walk with God. Muna nga maka-experience na kakapon. Nga ma-burn out ang mga igsoon, praise God, hallelujah, praise God, mubati na mga igsoon nga din, give up na lang, quit na lang, kaya naman, kanunay na itong ipastan-pastan. Amen. Pusa karon mga igsoon, gusto sa Dios na diin karong adlaw, unsa may nakahasol, hasol sin mo nahulat sin mong kasing-kasing na gusto sa Ginoo nga atong itugyan. So, pwede ba tayo karon mga igsoon? Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ato pa rin i-pray mga igsoon na ako ang media personnel. Praise God. Media team mga igsoon na diin. Once na mag-request ko mga igsoon o mga short video, mag-pray din sa mga igsoon na makakatalinod na presentation. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Hallelujah. Yes. Kung iawag na ng mga igsoon sa pag-ari sa tuwangan, yes, di na to sayangon na itong paradigmong karoon. Yes, kung kaulit ka nga ma-recharge, kung kaulit ka nga ma-restore, kumaulit ka na ma-heal mga igsoon sa mga praise God, kasakit ha. Kumaulit ka mga igsoon na dala na ito ang pusog, dala na ito ang kalikon. Praise God. Hallelujah. Mahong sa Diyos sa aton mga kinabuhi. Yes, life is filled with challenges. Ang kinabuhi, puno kayo sa mga challenges. Puno sa mga hagit. Life is filled with pain and uncertainties. But one truth remains unshakable, that Jesus cares. Bisang mamalihin na ng mga igsoon ng pag-ibig niya, dili. Praise God, tarong ang Diyos nag-amping. Ang Diyos nag-atiman. Ang Diyos nagpakatala. So, brethren, no matter what we go through, He sees, He knows, and He acts. His care is not passive. It is active. It is intentional and deeply personal. Usa igsoon ko hinagtugi nga ang pag-amping, pag-atiman, pagpagamanan sa Diyos. Praise God, dili lang kailangan dito na mga nanglabay, mga katuigan sa inyong kinabuhi. Kung dili hantod ka nun, mga igsoon na napadayon, iyang nakita mga igsoon sa inyong kasinatian ka nun, kung sa inyong kahimtang ka nun, kung sa inyong
discourage mga igsoon. Itugyan mo sa Ginoo ang imong kabalaka, ang imong kahingawa. Tungod na sa ibang pagkabanang imong karon. Praise God, hallelujah. So karon, pwede ba itaas ng mga kamot, mga igsoon na nagpasabot? Amen. Surrendering ourselves to Him. Praise God, hallelujah. Pwede ba itaas ang atong mga kamot karon, mga igsoon? Dahil nagpasabot na atong itugyan kanila. Atong isalig kanila ang tanan, mga igsoon. Yes, hallelujah. Hallelujah. Come on. Jesus is not a distant observer. Diyos, wala lang kayo nasa sa layo, mga igsoon, ang nag-observa ka na no, nagtanaw ka na no. Ang Diyos wala siya na, di palayo, mga igsoon, hindi lang siya sa pagtanaw na mo, mga igsoon. He is your ever-present Redeemer. Siya na doon pagtutubos. Siya na itong magbalantay, mga igsoon. So whatever you're facing, kung sa may imong yatuban, He sees. He feels and He acts. So today, answer this all. Tumagari ang tawag karon. Tumagari ang tawag karon. If you're weary, come and find rest. Kung ibati mo ka ng katalaga, di ka po'y mga igsoon sa imong panaw, sa imong journey sa pagkakalaga kaniya.